Una pinta nueva, ya andes lo que era, tienes tu cartera llena, ¿dónde está área la policía? Tu tipo suena sin mangado, una pinta nueva, ya andes lo que era, tienes tu cartera llena, ¿dónde está área la policía? Tu tipo suena monta. Bay, kita gusirin natin, bay. Bay, dali, bay. Pasok na, dali, bay. Dali lang na, bay. Dara mo, tulo ka o duha ka coke. Sukli. Dara mo, 30 pesos mo. Sugatas mo ito, ipadaan mo. Anong 30 naman eh? Mo, pamina mo ha. Oh, tulo, tarjis, 30. Coke, duha, 20. 50 tanan. Oh, sige tanan. Nya, sugatas sa ipadaan mo. Anong 30 no, sukli? Asa mo yan eh? Mo, ay kung pasingili mo. Kay mo may gatik sa tindiro mo. Ikaw pa'y manugo, ikaw pa'y minana. Pagtarong, Debert. Wala, lagi na ko mo. Bisa gubuhan pa ko ni mo. Ako nga to, tindiro ha. Mo. Ay, sa mo. Oh, nga naman. Drabay dyan sa baan mo eh. Bib, saman. Walas mama, makapabor rin siya dami. Bib, sikit kayo, Bib. Ari. Oh, diha. Kana. Oh, sikit. Oh, kanindot. Ma, palay ko sa akong breakfast, ma. Kay gutom magay ko sa tanan. Kung may gusto namong kanunak, Coco Crunch, ma. With milk, ma. sige nak, mag-andam ko. Turay mo kukukrunch na. A few moments later. Ma, ganun sige mo ko katutugak, ma.
Unsam di last nimo gikaon? Coco Crunch ma, with milk ma. Ako sa tanawon kung unsa to akong gipakaon nimo. Ayo! Ayo! Unsa may imo? Gaw ka na. Utangan sa tag 5 kilo bugas ba? Mangutang na sad ka? Wa gi ka kabayad si mo karaang nga utang at 3,000? Gaw, sige na gaw. Utangan sa tag 5 kilo dia. Tingin mo na ko bayad lagi. Gaw. Di lagi ko magpautang. Kaya wa pa kakabayad si mo karaan nga utang. Bayri sa to kay pautangon kag balik. Gaw. Bayaran lagi taga gaw. Tingin mo na ko bayad kay na ko'y madawat nga maternity. Unsay maternity? Mabdos na imong asawa. Usa pod nadi kay asawa. Makadawat lagi ko maternity gaw. Ngano man kunong makadawat kag maternity? Nadi kay asawa. Gaw, makadawat lagi ko gaw. Kani day, mga anak kayo naman ni hapit. Guys, follow us on our Facebook page, Keso Vines, at pakisubscribe yung YouTube channel namin, Keso TV. Thank you.